Rated, Ma'am Betty Cabasares. Ma'am Betty, maayong buntag, ma'am. Maayong buntag, Ma'am Michelle. Yes Og sa po. tanang nagapaminaw karon sa RMN Davao. Salamat kaayo, ma'am, no, sa way pagduha-duha nga imuhang gi-accept ang akong invitation, ma'am, for this interview. Ma'am Betty, recently dunay pagbaha dinhi sa Davao, libo ka mga pamilya ang naapektuhan, ma'am, ug uban pang mga environmental concerns sa atong syudad, ma'am. Unsa may inyohang tan-aw ini, ma'am? Asa man ta manukad unsay rason sa mga pagbaha dinhi sa syudad sa Davao, ma'am Betty? Sa akong pagtanaw, kanang basic kaayo nga ang kakahuyan, labi na ang mga dagkong kakahuyan, endemic species, mga native species, naanay mga sila ang bali nagasuyop sa tubig kung muulan. Ang mga tubig nanggikan sa ulan, ilang ginastore o diha nagapondo sa ilang mga gamot o hinay-hinay na ginapadagayday ang tubig nga ilang gisuyop gikan sa ulan, ginapadagayday ngadto sa mga kasapaan hangtod makaabot sa kasyudaran, hangtod sa katunggan. Kung mawala na gani ang mga dagkong kahoy ug pulian sa mga tanom nga dili makasuyop og tubig kung muulan, sama sa dagkong kasagingan, dili naman na sila makapundo og tubig. Diretso ang tubig ngadto sa mga kasapaan, ngadto sa kasyudaran, hangtod sa katungdan. Ug ang grabe, dili lang yuta ang dili lang tubig ang ilang gidala. Apil ang mga yuta nga siyang mutabon sa mga balay sa mga isda o mga coral reefs. So sa simpleng pagsabot, tan-awon nato ang kahintang sa atong uplands, sa atong kabukiran. Napabay mga kahoy na musuyop o mupundo sa mga tubig nga gikan sa ulan. Okay. Kung wala na, unsang nipuli ni ini. So magikan gud ni Ma'am Betty didto sa kabukiran, ma'am. Dili ba factor, Ma'am Betty, kanang mga infrastructure na gipangtukod nato dinhi sa syudad, ma'am? Actually, mo contribute po na siya. Okay. Sabi na ko, ang mga infrastructure, wala gani ni respeto sa mga waterways. Oh, yes, Ang mga correct. waterways o mga agianan sa tubig, atong gikuberan. Wala na to siya girespeto. Kaya ang tubig, mga itaong ginsyon pamaagi nga makaagi. Yes. Kung kanina sila duhan, klaro gid na siya nga, baka, unya, dili lang gani simpleng na saraduhan, grabe pa ang basura. Okay. So, So, maayo pagmanage sa mga basura, pagmanage sa mga basura. Kani mo contribute gud ni siya sa baha. Tanawon nato ang atong mga subdivisions. Wala man gid ni siya nirespeto sa mga waterways. Murag ang tod pwedeng ma-maximize ang space para mahimong balay, para maka-earn of profit. Na din ang mga dili maayong paghimo sa mga structures, apil na ang mga subdivisions. So we could say, Ma'am Betty, this is the price of progress that we are experiencing right now, no? And of course, many other factors, ma'am, as what you've said, basura, drainage, infrastructure. How about climate change, ma'am? Could you give us, ma'am, kanang picture of unsay nahitabo gyud karon, ma'am, global warming, other parts of the world, Ma'am Betty? Actually, tataw kaayo ang climate change sa kadugayan tungod sa kadaghang greenhouse gases nga nagagikan sa mga fuels sama sa gasolina, sama sa mga pagstog nga nilili naman kinahanglan, mo produce ni og mga gases nga muglak diha sa atong kawanangan. Ug nya kini ang mo mahimong hinungdan nganong mubag-o ang atong klima. Kung tanawon nato, kani siya worldwide gid ni siya. Dili gid lang ni siya sa Pilipinas. Mao nga kung tanawon nato na ay mga lugar karon nga sa una wala ginabaha, sa una wala init og taman sa ginhawa, kapag sa pagkakaroon ni kambyo ang klima. Yes. Kani tungod sa greenhouse gases nga naa sa atong kawanangan. Yes, ma'am.
So, unsa may atong pwedeng mahimo ani ma'am? Naa pa ba tay mahimo ani Ma'am Betty? Kuya kay pangutan na. Gani ma'am kay Actually, ingon nila, bitaw na ako ba tayo mahimo? Ingon nila, Ma'am Michelle, Opo. kung kita mo action sa pagkakaroon, dili ka magdahom ng benepisyo para sa ato. Okay. Dili na takapa sa benepisyo kay Okay. grabe na ang epekto. Mm. Kinahanglan maghihok ta, pero ang atong una-unaon, ang murag mo benepisyo niini ito ng mga kaapuhan. Dili Correct. ganing siguro anak, mga kaapuhan na. Yes, ma'am. Murag yung anak, kay dugay ang epekto ni anak. Importante kaayo ang katahuyan sama sa akong ginem. Kaya ang katahuyan manggod, musuyop sila og greenhouse gases. Siya ang magpameno sa greenhouse gases nang paggrabe sa climate change. So, but kasabot na yun importante nga magtanom og kahoy karon. Dili ugma karon. Kinahanglan tungod sa kapaspas sa atong pagpamutol, paspasan po na to ang pagtanom. Alright. Inaana. Yes, ma'am. So, Kana siguro ang atong mahimo niya. Kana pagtuon gani. Pagtuon paminaw sa mga media outlets unsa ang mga epekto sa atong kasamtangang mga aksyon, pagpatakaog sunog, pagpatakaog pamutulog kahoy, pagpatakaog basura. structure maskin asa. Unsa ang mga epekto niini ngadto sa kinaiyahan. Kay kung sige pagpananom pero sige dun pagpamutol, sige dun pagpatakaog gabay sa atong basura. Yes. Dili mao man ang problema. Yes, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. I believe it is an encouragement sa mga naminaw, ma'am, no? Nga part yun po di ay ta sa problema sa unsa man ang nahitabo karon sa atong palibot labi na sa hisgutanan sa kinaiyahan. Ma'am Betty, lastly, ma'am, para sa gobyerno, hagit ngadto sa gobyerno, ma'am, unsa pay angay himuon or unsa pay dapat tutukan sa gobyerno, ma'am, para ma-address kining environmental Siguro, concerns? actually, na to, daghang kayong mga ahensya, nagwapo kayong mga plano para sa kinaiyahan. Okay. Pinauton ang atong gobyerno, mahimong sinsiro sa pagpatuman ni ining mga plano o mga balaod. Kaingon nila ang Pilipinas isa mga dunay mintuhot ka sa mga balaod para sa protection sa kinaiyahan. Ang problema, implementasyon. So para sa mga ahensya sa gobyerno, balikan daw nato ang atong mga balaod. Kung saan nato ni pag-implementar para hindi lamang hangtod service ang atong himuon. Hataga nato prioridad na sa budgeting ang atong mga kinaiyahan projects. Ayaw na lang ng mga confidential funds. Usa priority dapat ang sincero nga pagpatuman sa environmental laws. Ayan. Salamat kaayo, Ma'am Betty, no? For emphasizing the importance of proper implementation kay naa naman na daan ang pagpatuman na lang o kita pod mga tao, no? Hinaot mahimong hagitong magtanom og kahoy o dili magpataka og labay og basura because after all ang makabenepisyo ani ang atong mga apo. And the same is true, ma'am, no, sa concept of sowing and reaping, Ma'am Betty. Kung ang atong kalibutan karon atong pasagdan, madaot pod ni pag-abot sa panahon. Pero kung atong atimanon, murag na agid ni solusyon, ma'am, mga to ang concern sa global warming. Tama ba, Ma'am Betty? Tama ka. Yes, ma'am. Sir, gwapo kayo nga saying ni Ana. Naitanong nga, wala na to gisunod ang ang planeta sa atong kabataan. Ato ang ning gihulaman sa ilaha. Unsa man ang atong iuli sa state kinaian kung ita-time na nga iuli nato sa ilaha. Correct. Thank you, Ma'am Betty. Salamat, ma'am, no? Hinaot nga nakaagni sa Salamat po, mga Ma'am tigpaminaw. Yes, ma'am. Next time, ma'am, we would love to have you again to discuss matters on environment, ma'am, para mahatagan nato og edukasyon pod ang atong mga tigpaminaw, ma'am. Hopefully, next time, Ma'am Betty. Okay. Thank you, ma'am. Very gladly. Yes, ma'am. Sige. Salamat. Tawag lang. Yes, ma'am. Thank you Salamat kaayo. po. Si Ma'am Betty Cabazares kasama gikan sa Kinaiyahan Foundation. Radyoman Michelle Miral Galve. Straight to the point. Kadog mo ato, ha? Kita karon ato lang ning gihulaman ning atong gipuy-an unsa kahay atong ipabanos sa atong mga apo. Straight to the point. Mayong buntag ninyo diha.
Kamong mga lolo ug lola, kinahanglan nga aron makakugos pas mga apo, magpa-check up gyud mga kasama kanunay. Every year, annually, dapat yun na kung gusto niyo bulan-bulan, pwede sab. Life Extension Medical Clinic, libre lang. Nasa Kanto C. Bangoy, JP Rizal Street, Davao City. Nakatumar na ba mo today sa Life Extension Vitamin D3?